Usa ka medical technology sa Tandag, Surigao del Sur ang gidayeg. Human gipadayon gihapon ang trabaho bisan nagkaduol na ang sunog sa building nga gitrabahoan. Ani ang report. Kini ang viral post nga miani og pagdayeg sa daghang netizens. Sumala sa caption sa uploader, nagpabiling gihapon ang iyang kauban sa trabaho aron tiwason ang cross-matching sa dugo alang sa newborn patient bisan nasunog na ang kasikbit nga building sa Tandag City. Ang maong babayi nga nag-viral mao si Jaya Ginge, usa ka medical technologist sa Adela Sierra T Memorial Medical Center. Sa interview sa One Mindanao, sumala niya kinahanglan daw makuha dayon ang resulta alang sa newborn baby nga nanginahanglan og blood donor. Gumikan taas ang proseso sa cross-matching. Pwede naman ako, mga 1 minute or 2 minutes naman po niya i-drop. And then, butang na sa incubator. Moto, ako na lang dibuhat to that part. Apan kinahanglan sab daw huna-hunaon ang kaugalingong kaluwasan labi na panahon sa kalamidad sama sa sunog. Kung may sunog, unahon dibuhaton is mo out jud ka. But, pwede po nga, i-check sa amo mga good is, i-check sa jud mo ang team, unsa ka duol sa imuha, unsa siya ka risky para sa imuha. And if gusto ka mo tabang, like na ay nagkuhan sa imong atubangan, if ever nga kaya ni mo nga tabangan, go. Parayon lang daw si Jaya sa iyang tahas aron makatabang labi na sa kalisod sa panahon karong dunay pandemya. Mihangyo usab kini sa publiko nga modonar og dugo tungod nihit kaayo ang supply ug daghan kaayo ang nanginahanglan. One donation nimo or one blood na one bag na imo donate is makatabang na ka og at least our maximum 3 person ana. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.